Ako na ipapa siyang 8 ka anak. Si Saryo. Gawang ka na mo niya, kaya rin may memoyo ni rin Hoy, niya. Saryo! Kaya pa po yan. Nanguwa ka naman lang. Kada pa nakang tindat da. Pastilan ni mo. Munaog ko ba? Ano man? Ngano man. Munaog ko. Gaya ni mo panaog na ako. Ganyan ako singong ni mo nga munaog ko. Ano may problema ni mo? Unsay problema? Tanawa na yung chat ako. Inog na yung chat. Sus! Nainigsin ako nga. Nagbinuang ka na ako. Sus, buto mo ka na mga... Buto? Bumoy, may klarong kabalita, oy! Oto, imuhang naong, na picture, na ebidensya. Di kung kay bang magbinuang ni mula boy. Dili ka kakibaw. Kinsa man ni dako kay mata hanga, batay pagkilong, batay pagkingipon. Ay, manawa oh, napay video. Oo, pati yung laplapa sa babay. Oh my God. Nya magbinuang pa ka, ha? Bugyo ko ano, lab. Ubog kapila naman to ka nagbinuang taon. In town, uy, nunsa man taong ka, uy. Sige, nakagbinuang na ako, pero hindi ko muhatag ni mo kuan. Muhatag ko chance para lang magbalik ta, para at nagtuo ko nga ma-okay ng imong botang, uy. Binakog ma-okay pa ka. Sa ano lang nga. Tinalong pa ka na ako. Gidal. Sa di ay. Gidaldal, magugoy yan, hubog. Ilang hubog daw mo, tayo klaro ba una anak ko? Dala gusto ni mo, maski hubog ka, kabalo ka. Sino ka nang gulab kay dili na kus bulab. Pasaylo, naglaplapay na mo, ya pasayloon pati ka. Suwal gina matuyo hubog gani, usay hubog ni mo di ay. Hubog. Saba ka din, hoy. Saan mo kulab boy so? Tinood din ang gingon. Ski mo biya ka nga ikaw ra kung gusto biya. Nakasalang ko kayo na hubog man. Mo na inyong rason jud sa mga lalaki sa. Kabalo nga ikaw ang kung gusto. Kabalo mo di ka nga ako imong gusto ka na ato mo jud sa babae be. Mao gani lab, kung saon man nga gigalgal man ko sa kong amigo. Unya nahubog ko, wa ko yaayong pangkuan una na lab. Saba ka, Jer. Dagay, Saba na, Jer. Saan sila? Saba. Kaduhaan mo gyud ani mo. Wala. Deserve na nimo kahangol kay kag Jer. Jer. Hangol kay ka. Buso. Bagay ka sa imong pangan. Usbaron. Saba din na. Lagot na jud ko nimo. Tinood jud ilang giingon. Tinood jud ilang giingon nga kung kinsa ko ting maot og dagway, mao pay kusog kay magbinuang. Maot lagi, maot pero may nagkuha na magtinarong. Nakasalang sa kayo gayon. Ha? Nahubog. Nakatilaw og laing babae unya karon. Jer! Dili na ka mo. Jer, pagkatawa ka sagod ko, Jer. Katawa di mo. Unsa imong gisulti? Oh, saman. Nga ikaw nagtinarong sa imong mata. Unsa man ning bidyuha nga naglaplapay mo? Uh-oh. Ting sweldo na ko ha. Inig ting sweldo. Wa ko'y bisang piso yadag. Nimo na ko ha. Ha? Nya karon. Sa pre, katawa. Nagkatawa ko na. Ultimo mga ikog piso nimo di ka kahatag. Pagpalit pa ko sa scooter. Kamo mga lalaki, og kamo kay nakasaka mo pa. Grabe kay makadag istorya. Sakit kay mo panulti ha. May pagwa ko nimo minyo ah. Nangwinta ka. Nanguwinta dili na kwinta love. Ako nag-explain nimo nga. Unsa di ka kamahal? Unsa ka ma? Hatag na ko nimo tanan. Mal, gihatag. Ano sige wala ko'y brief ani oh. Gihatag mo wala na kay break pero grabe kay ka mga babay. Sus, pamabay na sa akin ang nahubog ko! Kaingan mo laboy? Saba na, Jer! Masakit na ta! May kong biyahe lang! Uy, Jis! Uy, ano mo ka? Lingkod dari! Ano ka? Uy! Uy, yan ang hila ka, uy! Sa'yo problema? Kaya ang gibuhat! Yan sa kisa! Ni Jer! Aw, imong bana? Ako ang bana. Ano, nag-away mo? Sus, maunsan na yung taong ka, uy! Di lang away. Di siya lain. Hala! Na siya kalaplap. Ito ka dyan sa Discord. Na naka-video. Hala, kagihan naman tani si Jerry, ginuhatan, uy! Kining kagwapa ni mo, imo, iya paging giilisan, eh! na ibongit ako siya pa'y maot kignaw siya pa'y magbinuang. Kasagaran, mao, ginakaran. Ayun, ayun, sigilak. Ayun, sigilak. Tanon sa... Bakit kignaw? Uy, gwapa ka rin ni mo. Sus, nasa imong hilak, sige, singot na kay kaon. Unsa naman yung taong ka, uy? Singot Magaling kang kupal ka. na kay kaon. Ay, nasigilak-hilak, kud. Nasigilak-hilak. Sakto na na. Ay kabalaka kay naarjo ko pirme mo comfort ko nimo. Way problema. May pa buhaton nimo. Buwagan ni Jiri. Ay, buwag na Jiri. Buwag na noon mi. Karon lang. Kanang karon. Buwag na mo karon. Aw. Ari na lang nako. May problema na ari nako. Paila-ila ti kadayon sa akong ginikanan, sa akong ayaan. May problema na ha. Kay ako ari ka nako kay ako di jud ko mabisyo ang mga pamabay. Ako abisyo nako tari ragod. Tari. O ari ka nako di jud ka masakitan panggaon jud ka. Gipangga man na. Ha? Gutom ka?
Atus balay, kaon tarog maayo hanto dunyo. Ha? Palitan ti kag paborito nimo. O kat paborito nimo nya kanang ay kabalaka. Kay kanang man ako ang giatiman manok ra. Giatiman gani na nako. Nga inog tari ra samot naka. Kanang sir, Sama. balag lain paminawon sa kanang nakagusto jud ka nako sir. Uy, dugay ra. Best friend man ti ka, diba? Oh, dugay ra kay ko nimo nakagusto ay naunsam taong ka nga. Naghuwa ta ganay ko magbuwag mo sa imong bana. Pero bati manggo basi unsay Asus. sulti nila ba? Asus. Ako pa may buwag niya. Away problema na isus. Ay paminaw di ta maminaw ang istorya sa lain tao kay watay pakiya na. Ang importante nga dili na ka masakitan. Paila-ila ta na. Ato ta. Paila-ila ko na. Oh, karon dayon. Uyab na ta. Oh, uyab na ta. Isugot na tika. Sige. Tana. Ato ta sa mo. Dali. Na. Mo marog anak ng panawa. Dam lagi nagbubay lagi. Dara guro na niya eh. Say bisita si Mugaya pag nagbayan. Ha? Uy, ginuo ko ang biyan nagachub-chub man lagi na. Di man na magsilbi diri sa tuwa papuy una. Si papuyon uyab pa gani, papuyon Ina ko baka akong taling. daon dire Ina ko baka akong taling di sari magdagan nagbubay taling di na pauli. Ma. Sama na ay. Saan ang gidadani mo saryo? Asawa ma. Ha? Asawa. Pag sure ayo litaw pag kapag lakaw ganina, karon na ulit na nana kay asawa pag ulit. Ninyo Naman nakuli. ko'y anak. Oh. Ano siya, lalo ko na ni bana na ko niya. Sana'y papas akong anak. Ang nagit Ako na papa siyang walo ka anak. Si Saryo. Wow, ang tanong mo niya kaya rin may memoyo diri. Hoy, Saryo! Papuyo. Nanguwa ka naman lang. Kada ko nakang baktin da. Pastilan nimo. Oh, nga man nindot man yan na kay nanay baktin badaan. Nanay masugo. Palit asin. ko mo saryo, wa gid na ni Sugob. pamita imong hunahon imong utok saryo. Butlang. Ano muya oy nga. Agkins magibutanan akong dalong babae diri. Kini magseryoso na gani ko. Seryoso. Asawa na ako largo kay katong mga edad ako ri uyab ra to. Seryoso sa imong mata. Tanawa ko na ang pamisti na imong babay. Awa ko na. Ay mo ganahan din na. Unsay gusto ninyo ani ka maghabol? Tanawa ko na to galitan. Di buutan man ni ma. Una-una ha. Gahapon gadakang babae dire. Karon nagdana sa kaglaing babae. Dili oy. Sige lang. Kanang te okay ra kay. Diri lang ko matupod para di na siya kadalag babay. Oo. Dali na ko mga Ari na may puyo oh, dali katong Uy taon imang. tanan walo. Asa man ipaslak ng walok anak imang. Ilang silong. Dili. Asa pa man di ay lab ha. Oh, tulog. Asa yung kwarto lab. Aka na tanan dusi ko ng lubot anak. Gikan kusina hanto sa CR kwarto na. Goy. Imong uwag kana imong uwag ibutas lugar Ay, imong ano, uwag. huwag na yung iro nga hinugas ni kinaon kita na batarong Kita taon. matuog sa kote ha. Buyugan Dapat ay mata na ko lab na ikaon Uwag ha. naman lang. Mama, Imang. lutuin na naglutuin. Yag. Ya. Kapon. Ang bigla kay ituslak ano sa naong simong anak. Sa? Di ka mulakaw dire, di ka mulakaw Hindi dire. pa lagi. Diyan ka na nga buhat katong unos ang umbas unos ba? Ma, katong ang limpo sa may aparato. Hilo ma. Sus, ugdi pa lagi ni gwapo ni anak ka lugar jud ko ning gipalayas oy. Di ay kanang Ano ko na jud kayo nga? Kay sa imong bana nga murag naong og suso. Kaon man nato taling. Di da babae nga 2 hours later. tatanaw man ka. Nani tao dia? Lalo na naitaw sobra naman kay ka. Kita ka naitaw dira mo jud ko tumban. Ay kog tubag-tubag ha. Imang. Tanawa ning umaga nimo. Umaga nimong ilaw tanawa. Nagpakita nas kinaiya. Ano, sobra naman kay ganiya ka dito. Imo mo gitukmod. Pati ka gitukmod eh. Wala, Nakay kuan, nakay ebidensya. Lalo man. Lalo atong duha ka kamot imong kita. Tanawa imang, ari-anin dire imang, ari-anin dire. Tanawa ang kinaiya ana. Tanawa. Ano mo na? Say ngano gud in town. Tanawa ning gawas ang kinaiya. Mao na. Gawas kinaiya kay ikaw sobra naman kay ka. Ano ka kansa? Tanawa ni ba? Nasukol nako. Wa ko makita wala ka ang naman tao ibili. dili. Nasuko siya kay na ako nagtumban ko no yang kamot. Dapat magsuri ka. Dapat magsuri di ka. Hayaan ka sa akong bayan. Ay pag hinilasa ka ni ipon. Magsuri? Ni ipon na ka dire. Kuya, tispod. Otrubog ka. Inahanunta ka. Saryo! Dire saryo. Saryo! Kapag sa ikaw aning imong bubay. Oy, walo naman kay anak ani ha magayo. Kami mga baka. Uy, nga naman mo. Ay, ninyo away. Di away ni ninyo.
Ay, kawala Okay. ka. Labad pa ka ng bayhan. Ano na magama? Ning gawas na kaya mga babae gidani Kinaya. na. Manay, giyon sa di ka lang. Ganiya, ay ako gitungod. Karon na sa gitumban niya akong kamot. Nga naman ka. Kay ka ha. Yo, ayo pag nga na yo. Oy. Panglayas mo diri, panglayas. Amoy panglayas. Amoy panglayas. Panglayas. Kinaiya, tanawa, kinaiya. Ikapoy na ko gabot diri panimpyo diri dapat kami manglayas. Wa ka gisugo. Layas diri paulit niyo. Gasa. Talay ngilam. Hoy, Saryo, panahon na nga mopili ka. At sama nga na mo pili. Bahala, gawad-an kung anak ka puti pagagapuha. Ikaw lang, pagpili lang. Dinte. Ani ka sa mga demonyeta o dili sa imong asawa nga ating hutana. Babae ni magbulhan na kayo, walo na anak. Oo, kilabot. La, uyog anak, kada ka magsam-sam sa balahan. Dinte ka, pas lang. Kabiyahe ni imong inahan, nagmadagbadak ko. Ay mo pagpili-pili. Oy, kanang mag-ipon lang tantanan good. Adi mahimo na. Magsinabtan na ita ha. Nagtanay. Magsuringay. Ayaw sa ni kuan na. Oy mo gitumban. Wa lagi ko na gitumban, wa lagi ko na gitumban. Wala mga salina lang, palayasin na sila lab. Nakay right lab. Palayasin ni Red. Basta gusto kang malunggo na mo ni. Ay. Ayo, yo. Yo, ayo. Ikaw may ako mapatay ron ha. Ayo, Ikaw mapatay na ko ron. Layas na diri. Kala ko na. Layas. Layas sa tong cellphone kay mo dala dito dala. Ayo mo ano. Yo. Layas. Layas. No. Sige, Kente. Tana. Di na mo malik na mga binata. Balik ka. Agay! Mamalik pa mo? Agay! Na, ha? Na. Ha? Ay na magbalik dire. Mang, nawag tang nag-intaw na tong problema, mang. Hala na lang anak ka. Mao, pasagdali Dalis na na lang. tong ilong aning mas ning bata. Puli ka mas tong bayhana. Sa. Tagay may kliti ma. Kalente di ba? Panglayas mo. Ikaw, Jim, Panglayas mo wala may kliti. Panglakaw mo mga animala mo. Layas. Tang tawana ka. Kliti ma oy. Sa panahon ko nimo? Ay, mang.